5 na to mga kapusoy. 434 o 568. Hello, may hapon. Hello, may hapon kapusoy. May hapon sa tanan. Matay hatag karon no. 434 o 568. Ara na punta sa YouTube bang saba-saba. Wala pa sa YouTube po ko. Meron ko din mag-live sa YouTube kay. Grabe king Facebook. Pusoy na punta ma'am, sige lang. Okay ra na. Wala pa ta kabaloro na pa 2 ka draw ron, alas 5 o alas 9. Sige lang ah. Ipasimula ng panabi na itong live diri sa YouTube palihog be. Ng hapon ninyo kinsa may nag-comment diri. Tanaw na to ni. Merry Christmas, may hapon. May Lisa Crisostomo, may hapon ma'am. Yes. Basta ay lang kalimot no. Nato ang 534 434 atong pahabol karong hapon. 434 o 568 kini kay gamay ra galanto. Ipanabi dito sa itong mga silingan pala kubing nga mga sugarol. Sige lang. Ang hapon ninyo tanan mga kapusoy. Kumusta man Maria, ulan sa inyo ha? Ulan ba sa inyo mga kapusoy? Pili mo ta, 434 o 568. Pahabol na ito karong hapon. Pahabol lang na pahabol. Mingaw man mga kapusoy kay ulan-ulan man. Slide na po. Fully, makadaog na tao eh. Makadaog na ta mga kapusoy. Basta makadaog na kita. Mugawas na ya. Kaon kog lami. Kaon og lami mga kapusoy. Puro na may lami akong gikaon. Hello. Hello mga kapusoy. Sa itong loyo si DJ John. Kapoy mga kapusoy. Stress mga kapusoy. Ulan mga kapusoy. Ulan man. So tambay ta diri sa YouTube mga kapusoy. Grabe ka mo rin. Kumusta mga kapusoy? Kalimot ha? Nara eh. Klaro ninyo. May natag na sa itong amigo mo karaan pero ditigo lang. 434 o 568. May nga po ninyo di tanan. Si Ma'am Marie Chris Mutaya. Magini si Ma'am Lisa Crisostomo. May nga po Ma'am Lisa. Sige lang bala pusoy Basta kay sige lang yapon, basta kay dito maundang makadaog mo kita mga kapusoy pa. Ay, birada. 5 minutes lang ta mag-live diri sa YouTube ha. Panabi sa itong mga silingan dito nga nata diri karon, nata diri nag-live sa YouTube. Para maano. Para diri na pud ta magtapok-tapok mga kapusoy. Importante healthy ta mga kapusoy, balag pusoy Ngayong hapon dito kadaog unta taon niya, mayon ta makadaog ta ma'am. Kadaog lagi ta ni dili ta mapusoy. Mapusoy ganita, disgrasya gid. Makabawi-bawi sa tong iposta nga mga 5 na kadlaw ba. Ang uban nakarambol sa 410. Karambol pa man sila. Ang uban gyud pusoy mga kapusoy may hapon Ma'am Grace Arayats may hapon Ma'am Grace na 5 viewers na diri sa YouTube. First time nga nag-live si DJ Tom diri. First time na ako nga nag-live ko sa YouTube no. Wala mo ko mag-live sa una gud mga kapusoy. So karon ninguha lay ko mag-live mga kapusoy. May na lang kabalota. So kana lang 434 o 568. Kana lang ha, tama na. May hapon, thank you ninyo.
amping mga kapusoy. Thank you.